pagpasalamat sa Dios mag-iigsunan buhi nga nagalihok hangtod karon, kahatag ka natong paglaom, naghatag ka natong kusog. Taliwala nining mabagang duot sa mga kalisod, mga gumunhap sa kalibutan. Labing gamahanan nga Dios ning taknaa padayon kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Himaw Dios nga among hunahuna o kasing-kasing mahimong andam sa pagdawat sa imong pagtulunan. Pinaagi o Dios sa imong pagpapas sa among kalapasan. Aron walay ali kanimo kanamo sa gahom sa balang espiritu aron ang mga espirituhanong butang mahimong dayag tataw sa among panumduman. Salamat o Dios nga imo kaming suluban sa imong pagmatarong og kini among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. No more goodbyes. Wala na'y pagpanamilit pa. Sa atong panahon karon makiigsunan, dunay mga goodbyes nga nahitabo. May na lang mag-igsunan kung makaingon ta goodbye, see you later, o guban pa diha mag-igsunan nga panamilit. Doon nagyoy pagbiya mag-igsunan nga bisag word na lang goodbye, wag yun. Sa mga aksidente, ato na sila mag-igsunan masugamakan. Sa mga kalit lang, buundang ang pitik sa kasing-kasing, dunay mga panghitabo nga sa takulahaw lang mag-igsunan, maayo pang katawa, pero taod-taod, ni goodbye na nga, walay panamilit sa pulong. Now, kanong sa aman ni mitabo, mag-igsunan na no more goodbyes. Kanong sa mitabo nga, wala na'y pagpanamilitay pa, wala na'y separation pa. Sama itong duha ka managtiayon, mag-igsunan, nga nanawag pastor, anhi di pastor kay magpaampo mi sa among kaminyoon sa akong asawa. Ganon brad, magbulag na mi pastor. Kay giampuan man mi pastor sa among pagminyo, magpaampo pud mi samtang mi magbulag. Kuyaw sa to mag-igsunan nga panamilit, pinagis pagampo. So pag-abot na ko mag-igsunan, ako before ta magampo kung magbulag mo, tagaan ako sulag papel duha. Okay ba na, isulat diha ang tanan nimong rason nganong bulagan ni may mong asawa. Ikaw po asawa, butang po diha ang rason nganong musugot ka o bulagan ni may mong bana. Sulat makisunan nila, sulat. Pag magsulat, okay, ikaduha pangutana. Isulat po nganong pila ka tuig mo nag-uban ang inyong anak 10 anyos na. Sa 10 anyos niyo pa nag-uban, nganong niabot mo karon? Nganong mapod? Unsay rason? Sulat na po nila mag-igsunan. Sulat nila. Sa siging diskusyon, siging diskusyon mag-igsunan, paagi to na ko nga manggawas ang ilang mga pagbati tanan. Ang ilang mga kayubos. Pero ang ending, ilang pong mabati nga, yan naman ay mga positive traits ang akong asawa. Kung bana naman ay mga positive traits, ganun niabot niyo 10 anyos sa mong panaguban. Sa ending mag-igsunan, nagtuo mo sa may inyong hunahuna, malipay kang Ginoo kung mag-separate mo. Sa inyong hunahuna, dako gini siya nga solusyon ang inyong panag-goodbyes. Sa laktod, pag-istorya mag-istorya, wala madayon nilang panabulag, hangtod karon nag-uban sila mag-istorya nga nagaminyo ay. Ang goodbye, mag-iisunan, maghatag kini siya og gloomy days sa atong kinabuhi. Maghatag kini mag-iisunan og kabugat sa atong pagbati. Kay gusto na to dis kalibutan, dili na ginuunta tama nagbulag. Na magaling maginikanan nga di mo sugot ng ilang anak nga babae sa diyang maminyo dalon dito sa lugar manginabuhi kauban siya bana namit makikisunan ang usakinhan nga ako pastor ang akong anak maminyo ni ako lang extend akong balay kaya di ko gusto nga di na ako siya makita dinis kalibutan makikisunan separation is very very possible. Mao na makiksunan nga napa ni pulong goodbye kanus man ni mapapas dictionary kini pulong nga goodbye. Idagka kasing-kasing nga siak nga bungkag makiksunan nga mga promises tungod lang sa pulong goodbye. Idaga nang hilak nga mga ulitaw tungod sa pulong goodbye. Kay gitalikdan sa ilang mga minahal nga ilang ginauna nga mao na kita ning gusok nga giandam sa ako. Doon na po daghang mga babae nga mitulo ang luha mag-iisunan. Uban nang ngambak sa tulay. Nag-inom og daghang mga poisonous mag-iisunan nga mga chemicals tungod lang sa pulong goodbye. Sumala pa mag-iisunan ni Hilary Stanton Sunin.
Usa ni siya makiisunan ka long time Napa High School teacher at the same time co-founder and president of Napa Valley Kando. Ngun siya, the risk of love is loose. Ang risgos gugma, mawad-an ta. And the price of loose is grief. Mawad-an ta makiisunan, di ba, naatay kasubo. But the pain of grief is only a shadow when compared with the pain of never risking love. Ang kaminyoon makisunan, of course, ang normal kaminyoon, naghigugmaay gina sila. Sama ni Bon o ni Tantan, tungod kay naghigugmaay, nag-usa. Pero ang risgo ni Ana, may lagig magkadungan, lagig ka pahulay. Unay mabilin nga usa pagkapait. Pero kini nga pait mag-ison nga risgo, mas arang-arang na lang kaysa di ta mo risgo o gugma. Because of love, we risk that grief and we risk that lose mag-isunan. Posible tinuod na. Kayo, ako mutuo ko na mag-isunan. Now, dito tayo mag-isunan sa kamatayon ni Lazaro. Si Lazaro mag-isunan usa ka suod nga higala ni Jesus Christ sa panahon sa iyang pagministeryo din sa yuta. Gusto siyang pahulay, dito siya sa pulianan ni Lazaro, ni Marta o ni Maria, nga mga magsuon. Simple, dito siya matulog, pila ka oras dito, pilatom kay siya ito magkaisunan. Gani, may mga panahon nga siya dito, ga-istorya sa atubangan ni Mary, din si Marta nag-andam og pagkaon. They treat Jesus as a special guest magkaisunan sa pag-abot Jesus Christ dito. Dilibot pasabot nga doon ay pinalabis si Jesus Christ, pero doon na siya ay resting place nga ginahulman. Nausa ka panahon magkaigsunan, naibalo na si Jesus Christ nga dito si Lazaro namatay, pero wala siya mo adto. Ang sugilanon magkaigsunan, babasa ni mo na sa John chapter 11. Sa verse 11, magkaigsunan ingon, nabalang kasulatan, after saying these things, he said to them, our friend Lazarus has fallen asleep. Nga atong higala nga si Lazaro, nagkatulog lang, pero sa tinudnay, sa tawhanong paglantaw, actually, Lazaro is already dead. But in Jesus, mag-igsunan ningon siya, our friend Lazarus has fallen asleep, but I go to awaken him. Wadto ko oras pagpukaw kaniya. Sa to pa, si Marta, si Mary, mga silingan, bisan pagdungan sila singgit, why makapukaw kang Lazaro? Verse 12 ningon, the disciples said to him, Lord, if he has fallen asleep, he will recover. Kung nakakatulog na siya, magkamata na siya. Kaya normal katulog sa tao, mag-igsunan kung batanon at least 8 hours, 10 hours. Pero kung edad-idaran ta mag-igsunan, di ara sa mga 6 hours o 7 hours. Di ba? Normal. Pero ingon siya kung natulog ra, mapukaw ra to siya sa iyang kaugalingon. Versikulo 13, now Jesus has spoken of his death. But Jesus Christ nagsulti, may tungod sa kamatayon na Lazarus. But they thought that they meant taking rest and sleep. Kung sila nga, tulog ra. Then Jesus told them plainly, actually, Lazarus, has died. Si Lazaro, giuyunan Jesus Christ, ang ilang pangunauna, namatay na siya. Pero di lang kutob diyan na humanang sugilanon, mag-isunan, may bisita Jesus Christ 4 days later after the death of Lazaro. John 11:23 na ingon, Jesus said to her, sa iya natagbuan na mag-iso si Marta, medyo nagbahay gamay si Marta, kung ni-anhi palang unta kang nagmasakit ang akong ison, waon ta na siya mamatay. Pero murag naulahi ka, 4 days na, tuwa na sa luganan. Gitagkusa na namo itong bindahe nga puti. Kaya mo, nilang kustubre, mag-isunan. Gapuson ito po, hinluan ang minatay o niya, isulo dito sa murag kuiba nga butang agbato. Tubag si Jesus Christ, your brother will rise again. Ang imong igsoon, mabanhaw pag-usab. Martha answered, I know. Nahibalo ko nga mabanhaw siya. He will rise again in resurrection at the last day. Dito pa na. Sa katapusang mga adlaw, meaning to say, nadoktrinahan na ni si Marta. Nga dunay pagkabanhaw, dito paginunahan, dugay pang panahon, dili karon. Kung sa imong actual makisyon dito ka ng panahon na, katuo ka, nga dunay pagkabanhaw atong panahon na, nga ang imong gituan, dito pa man gyud sa unahan. Posible, wa pa ni magtuo si Marta nga Jesus Christ is coming again. Kaya wa pa may mensahe nga Jesus Christ is coming again. Jesus Christ came, ano pa man. Puning panahon na mag-igsunan, si Marta nagpakita nga nagtuo siya nga dunay resurrection. Pero kang kanusa, last days pa. Napadayon ang sugilanon nagkanayon, versikulo 41. So, dito kaway the stone. So, hingon siya, adto tas lunganan, pag-abot dito, kwang bato.
Pwede ra gusto mag-igsunan mo Jesus Christ nga, bato, pahawa. Lihok ng bato, oy. Buhi, maganing minatay. For this time, He needs. And He wants that there is participation of human strength. Bugat siya itong batong siya, giligid. Posible, ang una-una sa mga tao nagligid sa bato, unsa may himuon ani nga patay na niya, kwaon, sunod ani isugo sa ato, siguro kwaon na ito ng patay lawas ni Lazaro niya sulod ba? Ano man na mo? Kaya gipaligid man ng bato mag-isunan, so sunod ana, ay, kung kami rin paligid sunod ay, kamo na po'y sulod dito, kay mukuha sa lawas ni Lazaro. Wa mo sa naguna-una mag-isunan nga usaon pagbanhaw, basig, kwaon siya sa Christ ito, ipambak ang kasing-kasing, suyungpon bakang ilong to, kung sa bakay mo siya sa Christ. Then Jesus looked up and said, morning ampo Jesus Christ mag-isunan, Father, I want you that you have heard me. I thank you that you have heard me. Nagpasalamat ko ng imo kong paminawan. I knew that you always hear me. But I said this for the benefit of the people standing here. Ako nang isulti, alang sa kayuhan sa mga tao nagtindog ni. Daghang kay tao mag-isunan, nagtanaw gyud kung sa'y mitabo. This is a great drama mag-isunan about the resurrection of the dead. And they may believe that you sent me. Aron mo tuo sila nga ikaw gyud mismo mo'y nagpadala nako dinhi. Lisod mo gutuhuan mag-Jesus Christ kay yano kayo siya. Posible gwapo pa ko kan Jesus Christ mag-igsunan sa tawanon paglantaw. Dungganon pa mag-igsunan ng uban dito nga sapian siya mag-igsunan. Way kagulingong kabayo, way kagulingong donkey, manghulam ra. Bakta sa gid ang ministeryo, gikan sa pobring panimalay. And here comes, gipapahawa ang bato. Humanyag ampo mag-igsunan. When he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out! Lazaro, gawas niya! Mag-igsunan, loud voice mong God. Dili basta-basta, dili tuhong-hong mag-igsunan. Lazarus, come forth! Versikulo 44, the dead man came out! So di na to siya patay, kinigawas naman. His hands and feet wrapped with strips of linen and a cloth around his face. And Jesus said to them, take off the grave clothes and let him go. Ablihi ang iyang bindahi, aron siya makagawas. Wa po sad masulat sa Biblia, mag-isang kinsa ka ito nagpaligalig og abliwas dagway na sa Roma. Dito basta-basta mag-isunan, mga tao ni ngangha na nagko ang mga mata, naglantaw, uy, ang patay hibakod. Di lang usa, duha, tulo, di may hap makisunan ang mga witnesses nga there is resurrection of the dead. Nasulat na makisunan sa balang kasulatan. Di mo tipasabot ni Jesus Christ ni hila kay dunay kamatayon ng tao. John 11:35, the shortest verse in the Bible, Jesus wept makisunan. Di mo pasabot nga ni hilak siya kay namatay si Lazaro. May gahom siya sa pagbanaw, no nihilak man siya. Ang iyang hilakan mag-iisunan ng faithless nga mga tao palibot. Faithless. Walay pagtuo. Dili mo dawat sa iya. So di nga na mag-iisunan ang talanahon. Ninganghang mga tao. Wow! Ang puti! Nilihok! Kinsa ka mag-iisunan ka ito ni Ablis Dagway Lazaro? I don't know. Wala marikos Biblia. Tubalo ka jay, kinsa? Mo na Matthew 28:11 and 12 mag-iisunan. Sa diyang nabanhaw sa Jesus Christ, gusto gyud mga Parisiyo mag-isunan nga di gyud mabaniog kay Jesus Christ na mabanhaw. Di gyud sila gusto nga dunay paggabanhaw sa mga minatay. O di sila gusto mag-isunan nga si Jesus Christ ang credit sa paggabanhaw to ang Jesus Christ. Now sa diyang ni-report mag-isunan ng mga sundalo. Nawala si Jesus Christ dito kay nangalipong mi kita ginamo nga dunay hayag dito sa among gigwardyahan unya. Nigawas si Jesus Christ, nakita ginamo sa mga mata. Sa initabo magkisunan sa diyan nakadungog ang mga chief priests. When the chief priests had met with the elders and devised a plan, plano sila. They gave the soldiers a large sum of money. Ilang gitagaan itong mga sundalo og dako kayong salapi. Wa ko kabalo so pila ka itong gihatag. Basta silang panahon magkisunan, dili ito basta-basta nga kwarta. Telling them, you are to say, kamu musulti, nga ang iyang mga disipulo miabot sa tuwa-tunga sa kagabion o gikawat nila ang lawas ni Jesus samtang kami nangatulog. I don't know,
kaigsunan kung nihilom ba itong mga sundalo hangtod sa hangtod? Pagkahurot atong kwarta, musulti na gito eh. Musulti na gito sila mag-igsunan. Kaya nagi silang una silang mga witnesses that there is resurrection sa kamatayon ni Jesus Christ. Nga ang kamatayon, walay gahom. Namugunit kang Jesus Christ hangtod sa hangtod. His death, makaigsunan, is for you to be redeemed and for me to have a salvation. Matubos ka, matubos ko, aron kita, ikaw, ako, makadawat sa paglaom sa kaluwasan, makadawat sa paglaom nga duna di ay pagkabanhaw, luyo sa kamatayon when we are in Jesus Christ. Busa magkisunang giwalis mga apostolis in the name of Jesus Christ, naingon sila, Acts 2, verse 32, ingon siya, God has raised this Jesus to life, and we are all witnesses of it. Kining Kristo nga namatay, nakita na ito sa mga mata, gilansang sa krus, hamong gilubong diha sa lubnganan, nabanhaw kini og kami maoy mga saksi. Witnesses. Dili lang usa, duha, basta witnesses. Magkaisunan, ang kamatayon ni Kristo mao ang pagbayad sa atong kalapasan. Ngaunta, mga matay kita samas mananap. Samas mananap, way paglaom. Apan salamat mag-isunan nga sa pagkabanhaw ni Jesus Christ gikan sa mga patay. Ang Roma Kapitulo 6 na ingon, kung kita nabautismuhan nga Jesus Christ, sa iyang kamatayon, sa lubnganan, kita sa tubigon nga lubnganan. Sa iyang pagkabanhaw, kita usab mabanhaw gikan sa tubigon nga lubnganan. Sama kaniya sa iyang pagbalik, kailisan usab kita og lawas nga dili na madunot sama sa lawas ni Kristo. That is our blessed hope. Munang Tito 2:13 nagkanayon, our blessed hope is the soon second coming of Jesus Christ. Mao makisunan ringon ang Mateo 28:6. He is not here sa lubnganan, for He has risen. Just as He said, sumala siyang gisulti nga siya mabanhaw, nahitabo. Come, see the place where He was lying. Tanawa. Ang iyang lubnganan, wa na diha siya. Kay nabanhaw siya. Manalunda, nagsulti na magkisunan. Mao nga sa diyang nabanhaw si Jesus Christ, mihatag siya paglaom sa mga apostoles, sa mga katawhan. Ingon siya, Revelation chapter 1, verse 18. Nagpakita siya kang Juan Revelador dito sa isla sa Patmos. Si Juan Revelador magkaisunan tungod sa ngalan ni Jesus Christ, gibilanggo, gitunod sa binukal nga lana, apan gipanalipdan siya sa Dios. Kay di man siya mamatay, gipriso siya magkaisunan sa isla sa Patmos. Doon ay daga mga poisonous animals, ito magkaisunan poisonous snakes. Pero dito sa isla sa Patmos, magkaisunan, doon na siya panahon sa pag-ampo, pagsampit sa Dios, o ang Dios diha kang Kristo magisunan nagpakita ngadto kaniya. Ningon si Jesus Christ, Revelation chapter 1 verse 18. And the living one, and I was dead. Ako buhi, upan ako kaniadto namatay. And behold, I am alive forevermore. Ako buhi hangtod na gyud sa walay katapusan. And I have the keys of the death and of Hades. Kiningis, lubnganan na magkisunan. Ni ang kanako, ang Yahweh sa kamatayon o sa lubnganan. Magkisunan, walay makapugong bisag pa si Satanas sa tao mamatay kung banhaw na ni Kristo. Sa panahon sa pagkabanhaw, magkisunan, walay makapugong bisag unsa. Naman ito nagpasiaw sa damtang minag-serbisyos patay magkisunan nga ilubong. Unya ang gitabon magkisunan, grabe kasulid. 6 feet bagyod pa ilalom. Simintohon bagyod sa ibabaw. Makagawas baga siya din. Saon maka na. Dok imposible kayo yung pagkabanhaw karon di maglisod na siya og giot ang lukso pa sa ibabaw. Makaisunan ang Dios to na Yahweh. Dili na tawahanong Yahweh ang gitaw sa iyo lisod-lisod pa ta pag-ablis pultan. No. That is His power to return the life kay ang life makaisunan gikan na sa Dios. Diba? Genesis 2, versikulo 7. Giyuipan sa Dios sa mga buo sa ilong ang tao. Nahimo kining kalag na may kinabuhi. Nahimo kining Ebenezer Perez
nahimo kining GR Pacubo, nahimo kining tantan ug uban pa mga tao sa tibuok kalibutan. Our life magigsunan gikan na sa gininhawa sa Dios. Ug iyan ang ibalik magigsun walay makapugong niya na. So there is reunion at the resurrection. Wow, diya sa pagabanaw magkita ang nangamatay sa dugay ng panahon. Magigsunan, grabe ni katamis makita na ko kung amahan magigsunan. Tuloy may panahon nga mamalandong bitaw ko nga how I wish ibalik tong panahon bitaw nga alanganin ko sa ulitaw, alanganin po ko sa pagkabata. Kaya bitaw alanganin pa tong edad bitaw nga ingnon patas mga dagkong tao. Padaplin mga bata. Oy, padaplin. Padaplin ta mo ulitawan mo ko nga usab na ako tingog. Kaya bitaw pagkausab bitaw sa tong tingog bitaw sa pagkabata nga mulaghong na. Kana nga mga panahon alanganin ba? O join ta dito sa mga batanon, apiki ta gamay kay pataglawas. Join po ta diri sa mga bata pagayo, apiki po kayo kay binata mga kay ni mga dulaw eh. Ang mga langanin nga panahon ba? Pag-abot na po na ito mag-isyon ng 40, langanin ta mo join dito sa mga idaran na kay marag batanon pa buta. Pag langanin na po ta mo join dito sa mga batanon kay basketball o mga bitay na po ta. Asa kay langanin? Karon mag-isyon na ako na pong gibati ang langanin. Langanin po ko ma senior citizen, langanin po ko rin mapurtis. Asa man tani? Pero maabot yung panahon magigsunan nga wala na'y alanganin pastong kinabuhi. There will be reunion during resurrection time. Magigsunan, 1:4:16 na ingon, for the Lord Himself, kanang pulong Himself magigsunan. Di na siya magtugog manulunda, pamanhawa sa turito itong mga minatay sa ubos. Himself, siya good mismo, will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with a trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. Kana pong pulong first magigsunan, bantayan na ito na. Kung doon na gani first, doon na po'y second. Bintaha gining first. Mas dako siyang premium sa second, di ba? Kung sa lumba pa magigsunan, ang first honorable mention, mao ginay dako kayo og tupi, dako kayo og ibaliog sa liog, dako kayo og cash prize nga madawat. First good magigsunan. Pero may bulong ta usay kay ang first ipaulahi og announce. Ang nagkadawat sa ikatulong ganti, walain ko dili si ikatulong una. Walain na ikaduha nagkadawat og ganti sa ikaduha. Ug ang una unya ikatulong ng tawag. Ngano na? Ang tug karon jay wa pa ko kasabot na ba? Ngano nga ikatulong? First kato kita una mo itawag. Now diri magison sa resurrection. Ang mga nangamatay diya kang Kristo mo'y unang mamangon. So, daw sa anang hulagway mag-isunan sa pagkabanhaw. Ara ko nagtuo mag-isunan, layo na kayo ng drawing. Layo na kayo na mag-isunan. Picture na mag-isunan sa artist, pero para na ako mag-isunan 17 na ingon. After that, we who are still alive, kita nga mga buhi pa na left will be caught up together with Him in the clouds to meet the Lord in the air. Sa ito patong tagbuo ng Diyos, si Kristo di as kanginan. Apil ang mga nagabanhaw guna, di kang Kristo, dito sa kanginan. Apil ang mga buhi, dito sa kanginan. Sa ito pang unang reunion, dili di sa yuta, diya sa kahanginan. Ingon ang uban, tuo ba ka tani? No? Tabo ba ka ni? Kundi ka mo tuo dito kang Lazaro nga nabanhaw magkisunan, way rason nga mutuo ka aning giingon sa Biblia nga meeting the Lord in the air. Patungod kay gahom sa Dios magigsunan. Once pagkabanhaw, paingon tas panahonan magigsunan nga wala na katapusan diya sa kawanangan, magtagbo, maginaksanay ang mga minhal sa kinabuhis dugay ng panahon. Nakamusta man ni pastor kat ning naminyog usab. Magkita ang bana sa iyang former o first wife, sa ikaduhang asawa, nangaluwas tanan, pag-abot ito. Kinsa man ang iyang pangasaon. Na abiyan na sa Mateo 22 magkaigsunan, gitubag na Jesus Christ, mabuta di aron. And so we will be with the Lord forever. There will be no goodbyes. Therefore, encourage one another with His words. Nahimo kong pastor magkaigsunan, aron isulti kining encouraging words. Therefore, encourage one another with His words.
Time will come. There will be no more goodbyes. Wala na separation pa magkaisunan. Nakamusta maning nagkita nga malinuwas magkaisunan nga naminyog kaduha katulo maganing uban. Namo ko'y gikalas kasal gud magkaisunan nga kaduha gina ko kasla. Kay human ako si kasal si kaduha niyang asawa o ikaduha niyang bana. After 3 years namatay na po ito ikaduha niyang bana. Nagpakasal na po siya laing bana. 80 anyos na gud sila gud para na lang tukupin yung sip ba. Nga mga mag-aalagad tanan, maayo gid sila espirituhanong relasyon sa Ginoo. Naingon si Jesus Christ magisunan. Jesus replied, mao nitubag Jesus Christ, "You are in error because you do not know the scriptures or the power of God." Kining pagkabanhaw, power of God na magisunan. Kung unsa itong nauna ng panahona, power of God. Sayop kita kung atong gipagamay ang power of God. Tagata mong samples power of God magkaisunan. Kinsa may makabarina sa yuta nga itong gitumban. Nga mulusot dito sa pikas. Saya sa sulti nga kini atong kalibutan, lingin. Nga ato nitong guhugon ba, murag itlog ba, makalusot ka na. Tanawa gani i-search ka inyo magkaisunan. Russia tried it. Wa ra mag pila ka milyas pilalong magkaisunan. Wa nay barina pa nga makakaya bisan pag diamante magkaisunan nga barina nga makalahos kay ngano mahilis, matunaw kay grabe kagahi ang kalibutan nga bangagan. Bisan ng Amerika, ni sulay pagkalot kay base niya makakita sila ng energy ilalom sa kalibutan. Di sila katunga makaisunan sa pagbarina sa kalibutan. Pero tanaw ni Mus Biblia in a word alone, pag-ingon sa Dios pag-isunan sa Genesis kapitulo 1, dunay mamala nga yuta. Automatic dunay mala nga yuta nga di mabarinahan sa tao. And that is the demonstration of God's power. 30, naingon siya. At the resurrection, ito na sa pagkabanhaw, after death, people will neither marry nor given in marriage. Di na sila magminyo dito. They will be like angels in heaven. Okay, sa may di gusto mahimong angel. Ako mag-isunan, personally, I want to be an angel. Nga itong pag-una-una ng panahon na angel na. So wala na yung unodon pa mahilas mga una-una ng panahon na. Tawhanon ng mga mahilas, mag-isunan, ibog-ibog sa kalibutan. Dito niya sa pagkabanhaw, sama na kita sa manulunda. Di kita mamahimong manulunda. Sama. Wow! Kung unsa magaling magkaisunan, it cannot be described. Why? Gahom na sa Dios. Ma-describe din mo na gahom sa Ginoo. Ma-describe din mo na magkaisunan. Mustap kasi yung pagkatao. Mustap po ng Ginoo siyang pagka-Dios. Mga samtang magkaisunan buhi patalit as know this fact. Ringon magkaisunan ang Ecclesiastes 9:5. For the living know that they will die. But the dead know nothing. Ang mga patay, wala na hibaluan. They have no further reward, and even their name is forgotten. Namaan na sa ligid sa panahon, malimtan, ng uban, ngayon, mamatay, magaling ko, kining kantuha, kining akali, hinganlan ni sa kungalan, para di ko malimtan. Munang uban, hinganlan na Rizal Street, Aguinaldo Street, Pires Street. Para di gimalintan, himuan o monumento makisunan. Para di gyud mawala mahilis ang iyang pagkasya, samtang buhi pa siya. Diya sa unas maramag makisunan, naagad-agi gamay pa ko makita gina ko monumento Rizal daw. Sa ligid panahon magsuon, wala ko kita monumento Rizal. I don't know, napabilin pa ba karon? Tulo man to sa unang nga gibutang diya nga kuan, monumento. Kay gusto gistawong magpabilin gyud yung ngalan. Pero magsuon ang Biblia nagsultis ligid sa panahon na malimtan ra bisan ang atong gugma, magkisuon mawala na their love, their hate, and their jealousy have long since vanished. Mawala na kana magkisuon, wala sila pagbati pa. Sama lang ta natulog magkisunan nga wala ta kay balo nga launas kadlaw na alas 2 kadlaw, alas 3 na kadlaw kalit lang magkisuon kamata ta tugtugawok sa manok, uy alas 5 naman di ay. Never again will they have a part in anything that happens under the sun. So, magminyo pa ng
Nabiyaan ni mong asawa, nabiyang bana, wa na kay labot, magisunan di ka makapanghilabot nila kay wa kay nahibaluan, di ka mosilos kay wa ka nahibaluan. So tanan magisunan nga huna-huna nga mo balik dito, kalagon ta ka kumamatay ko. No way! Si Satanas na magkaisunan na musulay sa pagbuak ka ng kamaturan. Siya na magpa-impostor nga kunuhay siya tong namatay. Pero actually, that is an angel of Satan. Sa Iloilo, so nagkanbas ko magkaisunan. Ito na babae, ito ako na istorya, idara na siya. Bini mo, pastor? Adip man ko, pastor, ito sa una, siya, Brad. Ito akong bana namatay, himasag ito Bible. Namatay si pastor after 3 days, nibalik sa balay. Ilubong na ko na mo, butangan mo gapas yung ilong. After 3 days, ibalik sa balay, nuktok sa pultahan. Pag-abli na ko, pastor, ako mong gimbana. Ang yang dagoy mao gyud. Day pasudla ko day kay ulan-ulan ra ba. Tugnaw kay gawas. Gingnan niya do dili ta kabana si Satanas ka. Kay ang Biblia nagsulti nga ang patay wala gyud di na mo balik. Didto pa na sa panahon sa pagbalik ni Jesus Christ. Pamanhawon ng matay di kang Kristo pag-una. Anong kuna-una man ka? Dili ka kumbana. Ay disulod gyud mag-isunan. Isulod, dilingkod pag isa sopa. Kaya kung ikaw maging akong bana, na may mo Bible before ka matulog, magbasa man gani, ang Bible ni mo, dawata. Magkaisunan sa diyang gitunol niyang Bible, mi atras magkaisunan ang iyang kunuhay bana, milusot magkaisunan sa bongbong nawala. It was not her husband magkaisunan. That was Satan. Kay gusto niyang linglangon ang tao. Nga kung mamatay, murag ang iyang espiritu, mususuroy lang magkaisunan, musulos baka, musulos mananap, musulod bang sa laing sa bata o ban pa diha makisunan. Pero the Bible says wala na sila gugma, ang ilang kasuko wala na, ang ilang kasina wala na sila bahin ilalom sa adlaw. When I die, don't come to my grave to tell me how much you love me and how much you miss me. Kung ako mamatay ay nakusulti nga gigugma ko nimo, gimingaw ko nimo, because those are the words I want to hear while I'm still alive. Amagoy mga bata nga, sa diyan mamatay ng amahan, pa, gigugma, tagid ka pa, gimingaw, gigkunin mo pa, gapalangga, tagid ka pa. Butangan na mga mahal, mga bulak niya. Saon pa man ito mag-isyon humana? So before I die, naingon ang panutiyon, those words I want to hear while I'm still alive. Before sila mga wala sa kalibutan, ato silang embrace. Sa atong paluyanan, dili ta maglilarisay kay life is so short. Uy, awayan pa na itong mag-isyon nga mubo na itong kinabuhi, wata kibalo nga ugma, wala na tas kalibutan. Hing atong kinabuhi, mag-isyonan, sama lang kini sa usa ka inalisngaw. Sama kinis bulag nga mo limadmad, mag-isyonan mo bukad-kad siya para sa takulaw, malaya. Because all of the living things in kalibutan are just but passing by, magkaisunan. Ecclesiastes 9, versikulo 10, that's why away as we, samtang buhi pa kita, whatever your hand finds to do, do it with all your might. For in the realm of the dead, diha sa kinabuhi sa mga patay, kinabuhi, magunawa na maguhi kinabuhi, diha sa kamatayon, where you are going, there is neither working, nor planning, nor knowledge, nor wisdom. Wala na plano dito, wala na trabaho dito, wala na dito hustle pa. Kay dito makaisunan sa lugnanan, katubangan sa Dios na natulog na nagahulat sa pagabanaw. Samtang buhi pa, himuon na to tanan nga makipimaya sa Dios. Di na to usik-sikan ng panahon sa paglalis-lalis, pagdumot-dumot, pag-away-away, makisunan, samtang buhi pa ta. That's why Revelation 20 verse 13, makisunan, nag-ingon, the sea gave up the dead that were in it, and the death and Hades gave up the dead that were in them, and each person was judged according to what they had done. Sa panahon sa paggabanhaw, makiisunan, di tak makapangulipas nga, uy, naman ko inahimo nga sala, naman ko nag-uliay sa akong away, wag mi magpinasayluay, makaikyas na gid mi ani, kinapatay na maguto akong kaaway. No! Paabot sa panahon, makiisunan, hukman tatanan sa Dios. Depende sa buhat nga atong gibuhat. Life is too short to worry about what others say to think or think. Ayaw na
hasula ang imong kaugalingon ni anang mga tao kung unsa ilang giuna sa imo. To think about you. So just enjoy life. Have fun and give them something to talk about. Okay, sa nga pagka-istorya mag-isa, no? Di ta mahasol ko sa isulti sa ato. Enjoy life. In the name of the Lord. Kung sa ilang isulti, enjoy life in the name of the Lord. Basta na ta mag-isunan. Diha sa sabakan sa Dios. Enjoy life. Pasagdi sila nga doon sila kasulti may tungo sa ato. Buhi pa man ta. Ingon mag-isun si Mark Twain. Life is short. Forgive quickly. Kiss slowly and love truly. Wow. Kay mabuo ang panahon. Ayaw dugay-dugaya. Pag pinasayloy, forgive quickly. Love truly. Tinudo na ito magsunod ng gugma. Kay life is short. Episo 4:26, nagtambag ang malang kasulatan, in your anger, do not sin sa imong kasuko, ayaw pagpakasala. Do not let the sun go down while you are still angry. Ayaw tuguti, nga musalo pangadlaw, nga nasuko pa ka. Meaning to say, before musalo pangadlaw, magpinasayluay na. Subo ta mag-isuban karon, binula na, wa pa magpinasayluay. Maabtan tuig, nagdumot pa, maigan yung Ginoo, wa motugot mga matay. Kay kung nangamatay, wa na rabay pag pinasayluay, wa na'y gugma pa, wala na'y pag-uliay pa, bisan magtagbo mo sementeryo ito, isapaw pa na yung lawas dito, di nagyud mo mag-uli. Napag-abot sa paghukom. Ha? Pamalandungin, Igsoon. Kung da kay kabikil karon, ayaw naglanganak, kuhay mo silpon, tawagi. For the sake sa kaluwasan, for the sake sa resurrection. Kung unsa mga mitabo sa kinabuhi, I want to say sorry. Sorry. Kasimple na mag-isunan sa pagpaubos. And you will receive blessings. Ngay labihan kadako nga blessing mag-isunan. Ginuray na sayod niya na. Mao nga samtang ta magsimba, samtang ta mo alagad sa Ginoo nga kunuhay. Pero okay tas tubangan sa Ginoo pero naay tawa na to tinggi, naay kalalis na to nga wa kita maguli magpinasayloay. Tambag ni Jesus Christ magigsunan, leave your gift there in the front of the altar. First go and be reconciled to them, then come and offer your gift. Biyayo na ng simbahan. Biyayo na ni mong pardes, pisalsong baga na, wali baga na, unsay mong pardes, opening prayer baga. Halad baka ni mo diyan ikapulo wa nay pulos. Kung dili ka makig-uli sa imong kabikil mga kaisunan. I'm speaking this from the deep vacuum of my heart mga kaisunan. To kinining kalibutan do na gyud tay tao nga di ganahan nato. Bisan sa tong anino, di sila ganahan. Ako bitang gi-search makaisunan kung unsay rason nga nung si Hitler iya maging patyo ng mga Hudiyo. Magka na makisunan, sa maging rason nga mga Hudiyo patyo maging Hitler. Hangtod mga Hudiyo nagkatiwagsak magisunan sa tibok kalibutan. Ang uban ni abot ni Pilipinas. Munang uban na apo na si Pastor Melvin Waslo magisunan sa iyang lulo nga si Waslo. Munang nga pamatay mas lang ni Hitler ba ang rason dito magisunan. Wala gyud rason nga iyang patyon ang mga Hudiyo. Masuko ra gyud siya, mubukal ra gyud ang dugo makiisunan kung makakita siya Hudiyo. Ano ra? Tungod sa kasuko niya sa mga Hudiyo, bisag watoy sala mag-isunan siya una-una. Kinig yung mga tribuhan, yung mga tawhanan ni gabukal yung may ni pamatyon. Di gyud siya ganahan mag-isunan sa dagway sa mga Hudiyo, sa rasa ng mga Hudiyo. Ako nagtuo mag-isunan, inspired na siya ni Satanas. Tungkol kay Hudiyo, kaliwat man guna Jesus Christ. Kaliwat siya ni Jesus Christ, magkikita sila. Mga igagaw guna ni Jesus Christ, kung kisa may nasuko kay Jesus Christ, di ba sa Satanas? Nagsilos siya kay Satanas. So inspired sila ni Satanas, magkikisunan. Mauna nga, ilang gipaningkamutan nga mapapas ang mga Hudiyo sa kalibutan. Ingon makikisunan ang alaga sa Dios. We can receive forgiveness from God only as we forgive others. Kung di ta mo pasaylo sa uban mag-igsunan nga nakasala ka nato, di po ta makadawat mag-igsunan og pasaylo gikan sa Dios. Sayang kaya itong ampo-ampo Ginoo, pasaylo ako sa akong sala. Kung di makasala sa ato, di ta mo pasaylo.
Nya pastor kalisod ba kay na pastor, nya nakautang siya nako 1 million pastor, pasayloon gyapon ako na. But pasabot nga din ako tinglon. Pasayloay son. Pila may precious langit. Di tinu pasayloon sa 1 million, ibaylo nimo makisud ang langit sa 1 million. Kung imo tong pasayloon makisud tagaan kag pila ka milyon sa Ginoo. Imo tong yanugnan na 1 million, wa kanug ni sa langit. We can receive forgiveness from God only as we forgive others. He who is unforgiving cuts off the very channel through which alone he can receive mercy from God. Giputol na ito magisunan ng kaluoy unta kagikan sa Dios kung dili ta mo pasaylo. We should not think that unless those who have injured us confess the wrong, we are justified in withholding from them our forgiveness. Awa mo gud sa duol, pastor. Kung iduol pa na siya, pasaylo na, wa mag siya duol good. It is their part, no doubt, to humble their hearts by repentance and confession. Ilaw ta to part. But we are to have a spirit of compassion towards those who have trespassed against us. Nanglando na tayo espiritus pagka magiluyon, katong nagdaog-daog na to. Whether or not they confess their faults. So pag di sila mga ipasaylo, pasayloon na to sila daan. That is from the Thoughts from the Mount of Blessing, pages 113 and 114. Before mga isla pasaylo na to. Naman ko ito gihusay na ako makisunan nga dugay na nabikil. Ang gibiklan makisunan, gibuak lang spikas kunuhay ang mga gikauyunan. Nas panahon sa tigom, walay magdalag pagkaon sa balay. Panahon sa pagdigom walay magdalag balon sa balay. Namay usa magisunan diya kuno nagdalag balon, pati sukuha sa usa ka elder. Ikaw gigahi kag ulo nagsabot ang walay dalon pagkaon sa balay ginanglan dire basta makisunan. Naglalis na. Dumot na, pila ka adlaw. Kisunan, hangtod abot na assign ko. Hakong giingnan makisunan ang elder. Brad, gusto ba ka maghusay mo? Maghusay, pastor, kaya ako isang kasaban tamas ginawa. Dito mo siya, adto po ko siya kuno, Brad. Aron mahusay yung Brad, for the sake of matutag langit. Pangayog pasaylo, Brad. Bisag kasaban kang imong tubag. Sorry, Brad. Pasaylo ako, Brad. Pasaylo ako, Brad. Kana ra gid imong ituwag, wa nay lain pulong pa. Masa man di rason dala kay pag-aon sa balay, pastor. Nagdala ko pag-aon sa balay kay akong asawa mo god naghilantan. Di ka lungag sa balay para sa mga bata. So, nagdala na lang kong pagkaon sa balay. Dako, makidagrason di ay. Sa diyang nag-usay na magkisunan, kasampan siya sa elder. Banat yun, dag. Buragit, birahan siya taman magkisunan. Armalite yun. Ang iyang itubag, pasaylo ako, Brad. Pasaylo ako, Brad. Pasaylo ako, Brad. Awa mabtig 15 minutos magkisunan, pinasaylo ay sila. Pag human magkisunan, siya pastor, katubago, nag-iut ako. Pero kaya ato manggiampuan nga akong itubag, pasaylo ako. Murang gautong ko, pastor. Brad, mag-ampo ka karon nga katong gikasaba sa imong kwaon sa Ginoo sa imong una-una o kasing-kasing. Ang pagpinasaylo ay magigsunan mo rin siya ang makabuak sa nag-ali nga panalangin gikan sa Dios. Revelation 21:1, mao na magigsunan ang panahon sa wala na goodbyes. And I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth will pass away, and there was no more sea. Wa nay dagat pa. Kay dagat nagsibulo na sa separation. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned of her husband, pagkanindot sa bag-ong syudad, mag-isunan ng Jerusalem, para nis makatawhan sa Dios. Kung unsa mga kanindot, mag-isunan, it's beyond human description. Pagkatahom, mga nakita, mag-isunan ni John Revelator, para sa mga linawas, that the city will have no more goodbyes. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people, and God Himself shall be with them, and be their God. Kauban na ang Diyos o kauban siya malinuwas. Hangtod na sa walay katapusan, makisunan. God shall wipe away all tears. Walay paghilak pa, makisunan. Kaya wala na yung mga luha pa dito mga tagak. And there shall be no more death. Walay kamatayon. Walay kalisod. Walay pagbakko, makisunan. O kiniwanay mga pag-antos, for the former things has passed away. That is the power of God. There will be new everything, makisunan. Hining ka takna. Naot makisunan nga samtang buhi pa ta. Himuon na to ang tanan sa paghimaya sa Dios. Kaya itong itanaw ang panahon o lugar nga wala na'y goodbyes. Kung mao ni mong handom makisunan, iampo na sa Dios. Aron mapariha nga itong mga pag-ampo.
Kada adlaw magsunod ampo ko nga Lord, balik na. Kaya ng imong pagbalik Ginoo, mao'y panahon sa among panagtagbo sa among maminaw sa kinabuhi. Dili na may ganahan mo puyo niya kalibutan kay this world has a lot of goodbyes. We want to have that new heavens and new earth. Magampo ta makisyon langit ng gamahanan nga Dios. Nintak na kami nakabsan sa inspirasyon tungkol sa kalisod, kapait, pagkadagka mga panamilit nga kitabo ning kalibutan. Buhia nga paglaom sa among kasing-kasing ang imo mga pulong ning taknao Dios. Ipaluna kini sa among alimpatakan aron makatag gining inspirasyon pinagis gahom sa balang espiritu. Kuha nga among kabalaka, kuha nga among kahadlok, ayuha kami sa among magkagaul, mga kasakit aron kami makabaton og kalinaw nga gikan gayud kanimo. Ini mo gipangayo mo dawat sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.